warong panahon eh. Lami man kay imong tupa. Init man kayo. Palit ako tuba bi. Mainom jud ko. Palit sa kuda tuba. Una ko mangita ko kaban he. Ako ra ko sa lahi kayo minom. 1 hour later. Nami ay inom ron bayo eh. Ay init kayo. Nami ay bidara inom bayo eh. Kondisyon ang lawas ba? Kapan lang bay? Walang jud tay kwarta. Saan man natulog? Bay, nilabas di Jirans ba yun? Unsa kayo kita niya? Sa tagidan di Jirans. Hindi minto, hindi sila ngayon nasa minum. Ini sakto kayo, tagayan din tuba kay landong kayo. Kuwasa ni ibilin ni akong tuba kay mangita ko kauban. Laay kay tagay og ako rosa. One hour later. Ayo. Yate, asa ba mga tao ning balaya? Wa may tao, balik lang ka kus hong agi, ako na lang kay usa magtagay-tagay ato. 20 minutes later. Ako ani ba ya ako ah? Kami rin to pa no na ato ano? Tamis-tamis na asum-aslom. Bay mo na pa ba ya? Lami kayo ni. Sa lami bay. Lami kayo bay, tamis-tamis nga. Kuan, aslom-aslom. Ako lagi, marag ako masas ko ah. Jim, mo na po ni. Sino man nami? Ako na pud ni. Saan pangnasan mo pipin Jim? Kasang taya. Ito pa matong inom. Kasi ikuwangan na ka. Balikan be. Balikan. Tupa to di ay. Tupa man atong inom. Ano ba daw? Oh, nagunsa man din mo diha. Nagtaga lagi may dare. Dari sa lagi dire. Chat sa kabuo. Ay, mo ba? Nagtagay din mo dire. Basta. Abi. Gani na ra pinangita og tagay. Lamay ani inyo tuba oy. Bisa man ninyo palita. Ato na suki na mo bay. So atong manubaay bas. Tuluon yot. Mo ba? Napo ko'y pinalit dito nga tupa. Napalit ko kanina kay gusto ko lagi ko magkitagay lagi. Ya, wa mo kauban mo nang anila to diri, ako na to dalong diri. Para kita na lang niyo magtagay. O sige bay. Ato mo to ba dire arong duga ka na tong inom dire. Di, ako atong kwaon. O sige, kuwat pa dire ah. 1 hour later. Mating. Nawa magtuba diri akong gibilin. Asa ra ka to? Wa ba ka to kawata? Adyo ko lang choice ani. Ipon lang jud kong tagay anin na. Kay wa naman kong tuba. Kawat man. Palit na lang ko ito nila. Ano pa ni maka? Kasi pang nasa mo no? Tapis-tapis sa maslom niya. Init ka sa lawas ba? Lamig kayo nun. Kondisyon.
20 minutes later. Oh, magpakailangan, hindi mababago ang sinisigaw ng aking puso. Animal dito mga kawatana. Gamay ra gali kayong tuba ang pinalit. Bisirikbot pa dyan. Bakit ang ito mga kawatana? Bago lang ito na akong kuto-kuto. Ikaw binibili ka ni nanais ko, binibili marikit na dalangin. Bay, naon sa mga bay, nagyaw-yaw mga bay. Nagyaw-yaw lagi ko bay. Ako ang tubang pinalit gamay ra gali kayong sirikbot pa dyan. Bakit ang ito na akong mga kawatana? Buktuton lang ito na ako. Wala na problema yun, bay. Magtagal ng tagapin. Di ba? Tagayin na. Hindi na lang makaapas na sa atong kahubog. Lamia di glasan ni. Wala, tuba. Ano sa naman itong singir amang man ng labis? Sige. Nanayaw me! 20 minutes later. Bay. Bay. Wala bay. Oh. Wala na to bagay. Ayun. Di ba, dalian ang tagay di siran ba? Makapan na itong kahubog ba? Mauran eh. Kamay mahubuka ko ani dayon. Mayon ra kayo man natay lain nawai mo sa galon na Doon lagi kaya ang mahubog dayon ko kaya mailan ito na akong tutunog ito na akong mga kawatana. Mailan yun yung mga kawatan kinatulog kuhas ako ang tuba. Kailan ka sa nagkuha bay? Nung nagkailan ko sa buwan, nagkuhas ang tuba. Oh no. Kailan ko kaya sa ano? Nung kailan na dyan ko sa nagkuhas ang tuba. Mailan mo dyan ni Ron. Oh no. Kami sa dyan. Animal dyan yung mga kawatana. Kailan naman dyan bukin sa nang kuhas ang tuba. Kahila, di ka ba yung kisa nakuha? Kailan kayo kubay? Oh no. Bukin sa nagkuhas ang tuba. Tago pa man dyan yung isog aning mga kawatana. Pag mahubog na ko. Kaila day ka bay. Kailan kayo kubay? Oh no! Ano to sila kabukbay nga? Ngadag ko kay lawas. Mateng bay kami mangupat mo kasaminan bay. Ikaw ba gipainom? Ikaw ba yung manumangin? Gadi tinod! Saan nagsaling mo sa inyong mga lawas? Tagko kayo? Isog na day ka di ay. Oo, isog ko! Tagayi ko kayo mailam na yung kaisog ko kupat. Saan tinod ko kayong lawas ninyo? Ano sa ba? Mailaw din ninyo kaisog ko kupat. Tagko ang gamong lawas. Isog na day ka bay. Inisip ako. Mailaw na inyong kaisog ron. Tumarap ko pangili. Run. Kahitak jay, kahitak. Bili ang sinina. Yo! Shout out mga kalubang. Salamat tayo kay inyong mga tanaw Video! Shout out tayo! Shout out kang Yen, Kuya, shout out kang Gilberta, Lumanta, shout out kang Ete Boknoy, Kuya. Shout out ako kay Jose Ligocor.
ug kay Manuel Hoybia.